Hey yo, where you going? Uy, wala kay sanilas. Ayaw. Kugos ra? Sabi si mami. Biyani mo? Kuya. Ito na sige, ito na si kuya. Diha ka. Ay sige lang kayo mo ako mai-close. Bantay ako i-close. Bantay mo kamot, maipit ka. Apat. Hey, I'm here. Nak. Ito na nak. Atod na kunin mo nak sa airport nak. Kuya, uy. Uy. Nak. Kuya. Kuya Miggy. Nak. Atod na ni mo si daddy nak. Hello. Ayay. Anak. Nak. Airport na ba yata ganina ra? Kaya tanda kag burger steak. Agoy si Jam munaog. Jam. Ano na pag naog? Kawan si mami? Ma? Tsaka sa dito ko. Thomas! What's up, Anne? Kuha sa Jam. Gigi. Tugon pa ka? Tulog niya. Bansa ta dito yato lang. Tabangi ko aning bag. Alsa. Ay kabuutan sa kuya. Dili ka masadnak. Nakayo pagilak na ka. Nakayo pagilak na. Kasi maghilak ka kay mo biyahe na pud ba ako. Mag-hilakon. Adi ka mo hilak. Mag-cry ra. Sure ba? Mantay bitaw ha. Jam siguro maghilak ka. Hilak ka Jam. Ingon ka kang dad Jam. Mami tulugay pa ka na. Kay basig masirat anak ko sa gate. Me! Ta. Nay. Matanda! Tanawan mo. An, 4:30 na. Sa oras mag-close ang gate. Balinta kay diri ang departure. Arrival man to ganina. Paggawas ni mo ani, diri ka oh. Kay diri kuha na ni diri close na ni diri ah. Paana dito oh, na di ang exit ka kartola. Sunod na ang kanto. Uy, Jam. Unsa man ni si Jam nga? Daan wa pa kay sanilas. Na. Uy, Ginoo ko. Diyos ko, marimosyo. Ay sinilas, tiniil. Asa na sanilas ani niya anak? Eh, pagtamag na sa basa. Doy, gayon di mo. Da, tiniil. Ayaw, lagi ka nagtiniil ka. Unyara, magwata dito sapatos. Wala ka nagdalag sapatos o sanilas. Sanilas, wala kayo dala. Hindi ako, di ko niya ito dito. Ako lang yun, ako na kayo mag-drive. Di na nang sakira. Bakler ata dia oh. Okay.
Langot. Where is the slipper ground? Nanayabo yung gatas. Oh, gatas ni mo. Oh. Pwede pa ni, wala ni mahugaw. Spa? Yan ha? Tara.